Contingent number 1, Tribu Argaoanon of the Municipality of Argao. Pag-ayo sa nagkadaiyang balatian, paghumpay sa nasamdang kinabuhi, pagbaskog sa naluyang kagahapon. Latas sa katuigan ang Argao na ilang adunahan sa kinaiyahan, kultura o kabilin, uban sa hagit sa kinaiyahan ang lungsod na kasinati o nagkadaiyang balatian nga nagdalag takong pagsulay sa matag Argaoanon. Karon sa modernong panahon, nagpadayon ang hagit sa kada usa kanato. Apan pinaagi sa gahom ug giya sa balaang batang Senyor Santo Niño. Natagamtam nato ang milagro sa kalampusan sa pisikal, emosyonal, spiritual ug uban pa. Ato ang sakripisyo ug pagtuo ug atong debosyon mao'y naghatag og kinabuhi sa Sinulog nga kita mahumpay sa nagkalain-laing hagit sa kinabuhi. Viva Senyor Santo Niño! Viva Bit Senyor! Contingent number 1, Tribu Argaoanon of the Municipality of Argao.